Yangop sa masugwanong coach ang back-to-back gold medal nga naangkon ni Carlos Yolo sa natad sa gymnastic sa Paris 2024 Olympics. Ang masugwanong coach gikauban ni Kaloy sugod sa iyahang panaw alang sa 2024 Paris Olympics. Ato silang ilailahon ang masugwanon nga nahimong kabahin aron magkabot ni Golden Boy Kaloy Yolo ang iyahang damgo. Ano yung report? Dini sa usa ka gym sa may Cebu South Road properties na abtan sa GMA Regional TV Balita Misdak, si Coach Joel Panogalinog nga nagiya sa mga bata nga aspiring gymnast. Si Coach Joel katabang sa ubang mga coach nga sugmuanon sa gymnastics nga miabag kang Coach Allen Aldrin Castañeda nga kauban karon sa Paris double gold medalist nga si Carlos Yolo. Gipasabot ni Coach Joel nga miabag lang siya sa mga training kaniadto ni Kaloy. Apan nabantayan na niya kaniadto ang determinasyon ug ang kainit sa iyahang kasing-kasing nga maangkon ang kalampusan. Ug tuod man nalangkat ni Kaloy ang gidamgo niyang mga bulawang medalya. Tungod kini sa paggiya usam sa mga coach nga silang Coach Aldrin, Coach Ricardo Otero ug ang Japanese coach nga si Monihiro Kogimiya. Congratulations Kaloy sa achievements mo. Lahat ng gymnastics sa community Cebu, sa Cebu, sa Manila, sa buong bansa. Masaya sa achievement mo. Sa lahat ng maraming salamat sa proud kami sa iyo. Bata pa lang nabantayan na usab sa mga coach ang grabing disiplina nga gisubay ni Carlos Yolo nga usa sa yawi sa iyang kalampusan. Ang watasin ni Kaloy kuan siya, disiplinado. Determinado, focus sa kanyang sa goal niya sa career niya sa gymnastics in life. Nahinabi usab namo si Jesus Saragosa nga nagiya sa mga bata ug nasayra namo nga siya usab ang nakauban ni Kaloy sa ilahang mini Olympics sa unang pagsalmot niini sa gymnastics. Mato ni Jesus nga naunhan pa niya kaniadto sa ranking si Kaloy apan tungod sa kakugi nini nahatagan gyud katumanan ang iyang ultimate dream nga makaangkon og gold medal sa Paris Olympics. Sayong militero si Jesus tungod sa kakuwangan sa mga resources ug kawalay suporta kuno sa kagamhanan. Apan taliwa nini malipayon og mapasigarbohon siya nga ang iyahang kauban kaniadto nakaangkon og historical back-to-back Olympic gold medals sa Paris, France. Congratulations to Carlos Adriel Yolo. What's it feeling niyo? Proud sir. So happy sa sir na siya nakatawag sa Olympics sir. Ang kalampusan ni Carlos Yolo, kalampusan usab sa nasod sa natad sa gymnastics ug naglaom ang kadaghanan nga mahatagan pa og dugang suporta sa gamhanan ang natad sa gymnastics. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.